Adda mata ti likod ko. Makikita na amin nga kukaam. Aguray ka man bakay. Isardeng mo man ti sumanaaw, daag palawaga mait. Uy. Ang kayo sino man ti kachat maun. Daras mo nga nang i-exit ay ha. Naon. Ano? Ano naman nga sana ulan? Bakit? JG si may titrabaho. Kachat ko, dagiti katrabaho bakit? Kawan ba? Kita ma. Sana ulatan lakay. Ano naman to sana ulmon? Ang pay manan, to sana ulmanan. Lakay. Ti ko nam siguro lakay. Hang ko nakita ya. Ti anya manan bakit? Among siguro hang ko nasiputan. Nyaman daytan. Ang yaman ti nasiputa mon bakit? Ang kaman nga pa kunwari lakay. Talaga kasta ti aramid mo. Taan yaman na ti aramid kaw. Ay naapo bakit? Anya man na ti pagsilsilusa mo. Anya man ti pagkaskas ta amon bakit? Anak ngagselselos lakay. Talaga nga nasayaat lang ti aramid mo. Dahil ti kasasayaatan nga aramid lakay. Ti among siguro dak nasiputan. Taan yaman ti naramid ko bakit? Mayat pa iti panangyawat mo. Ay, sanaol na talaga. Taan yaman ti nyawawat ko bakit? Anya man na data pagkaskas ta am bakit? Anya man ti nararamid ko nga dakas? Kunwari ka pa ilang. Ay na? Lita ati paglaingam lakay. Nakatalikodak lang. Awan pa iti may isang minuto. Apo ti partak mo nga nang iti number mo. Sanaol. Awan pa iti may isang minuto lakay. Aguray ka man bakit? Taag palawaga man. Denggam ti ibaga bakit? Ay na. San mo nga kasapulan ng tagpalawag lakay? Day pwiti tandaanam. Noong kadwata, uray nakatanlikodak. Adda mata tilikod ko. Makikita na non neter aramidam. Aguray ka man bakit? Sumardin ka man pa ilang sumanaaw. Taag palawagak mamait bakit? Ay nalakay. San mo nga kasapulan tagpalawagan? Ay nakadwa nakitak si mumulagat aklakay. Apo, nagbayat mo ti panangyawat na diyan ti number na diyan ti babaeng. Ay naapo bakit? Ampay madim malagay. Imbaon na at nga mapanagpalaw. Iso nga intid ko, data number mo, di jay nga babae.